Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Kwarto? Uy! Tuna sa rin ang puyo dito. Wa ko magtuo nga gipuy-an nito. Pero may mga butang dito nga sama sa gipanag-iya sa bruha nga bakukang. Sumito silang ni Kay. Dako kayong kawa og daghang mga sagbot og mga gamot-gamot nga gipangbitay. Doon na si mga kalabira sa gagmay mga mananap ang gipangbitay. Basing kong kwarto ka na ni Madam Bakukang sawa pa siya mobali dito tungtod sa kay bulungan. Husto ka to. Pinoy-anan kinis barangan. Kakuyaw gila ni napita ni Kay. Pero, ano nga amsip din niya ang reyna? Daghang nahitabo inimbay nga wa ta mahibaw to. Nya, usay may itong baton karon ha? Maghuna-huna ta. Dili mahimo nga magpundo lang ta dinhi nga way buhaton. Gusto ko nga makahibawas na hitabo dinhing dapita sa unang panahon. Uy, kuyaw na ni Kay. Di na mayo. Kanang nangagi, di na angay pang kayon ni Kay. Kadaot na. Hayo kadlok to. Ako ra mo sosis na ngagi. Mapili ko na ni Kay, kay ako ang imong leading man. Kung tao-tao na, kung wag labot. Sama Kay. Pero man akong gusto nga susihon ang nangagi. Sawa? Uy, ni Kay. Noon sa na sawa. Nagdali mo na siya sud, ha? Sawa? Ang anong kalit kang misod? Uy, Uy, ni Kay. Isuong sa higdaanan sa reyna ang sawa. sawa? O sa may hinawanak mo, ha? Ang anong kalit man kang misuong diha? Mahal nga rin ako sa. Ani rin kita magpaabot din ni Noy Andoy nga mubalik. Dili kita magpaduol dito. Tungod kay may gahom katong ni Kay. O dili mahimo nga magduda siya sa paglibalik sa duha katiguang tipo nila. Kinahanglang makatuog na sila una kita mo adto dito. Gawas pa. Adto na nakita'y tulo ka espiya dito. Ang duha katiguang o si Zelda ang akong uwak. Ikaw masunod. Huh? Kanang di ka tawa magkamahal nga rin ha? Ha? Nakita ko na, Elmo, ang akong kadaugan. Ha? Kadaugan? Mamatay na si Reyna Santan. Ha? Ako ang bupatay kaniya. Pinaagi ni ining akong punyal. O sa nakay? Unsa naman ni uy? Maglisod naman ko ginawa. Uy, ayaw paghubak-hubak ka na unsa man ka. Lupig man no ka na kung magkakatiguang na. Doon na de pili o ning hubak. Ayaw na paglangan, kasi nga nagmaasanta ni Madam din, he. Ay, unsa man, layo pa ta. Ay, doon lang ta. Ay, kabalak ka. Ay, wa man ko mabalaka. Gikutasan lang kong maayo. Doon na lang doon ta kay tanawa, oh. Uy, ala. Bay nga bato ka na. Ni Kay, tanaw ang sawa. Sawa? Ayaw! Unsa man ni Mas Reyna Santan? Nga imo mo na siyang gibalikusan. Saan ka sawa? Gigutom na kagay mo man siyang balikusan? To, dili siya gutom. May ikahadlukan ang sawa. Nakita ko kinisi ang mga mata. Usa may mo nakita? Ang kabalaka. Usa may ang gikablakan? Siya lang ang nahibaw to.
Nikay, dadong sa sawa si Reyna Santan. Di na to siya pugngan. Di na kinahanglan. Mura gusto niyang taguan ang Reyna. Tuo na, misuri sa slungag nga imong isuglan, Nikay. Sawa, ikaw na mahibaw sa Reyna. Nikay, eh. Murang sinuon ka nakisultig tao nga ang sawa. To, sa ako anang giingon nimo, dili siya ordinaryong sawa. Ha? Mao ka na, dili siya ordinaryong sawa. Busa ato na siya pasagdan nga mubuhat si ang gimbuhaton. Kuyawan mo, Nikay, eh. Murang may nunog pulis ang sawa nga imo bisang pabantay yung Reyna. Gibati ko to. Dunay buti pasabot ang sawa siyang pagkuha sa Reyna. Oh! Nikay, si Lula maron. To, nabalik na si Lola Igi. Oh, To, si Lola Igi gid karon. klaro mo lang. Nabalik na siya. Dali, atong susihon. Niya pagkasla din sa bahay nga bato. Ay, naapalagin na sila din eh. Oh, to na. Lula! May Lula Iki! Oh! I miss you so much, Lula! Apo ko! Salamat na nagkita na kita. Abi na kong mamatay na ko sa mga kamot sa dautang Reyna. Eh, ako sa... Oh! Lola Igi! O, Nikay! Oh, Riandoy! Naris mo yan, Roy. Unsa naman nahitabo ninyo? Salamat kani amo. Yoy, magpasalamat kita nga nakaikyas gid mi gikan sa dautang Reyna. Ha? Mao ka na, Nikay. Ug, nalipay ko nga nakita ko kamo pagbalik. Tinuod ka tay Andoy? Nalipay ka nga buhi pa ko? Oh, Nikay, ayaw na pag-unahon na og bati na ko. Nausap na ko din ni Napita. Karon pa ko makibaw kung unsa ka ka-importante, Nikay. Importante ginas ni Kay, no? Ika na, gunyang perlas nga gamanan. Hain man ang Reyna. Nabalaka ka sa Reyna? Lola Igi? Ay, nabalaka ko ni Kay. Kay imposible nga dili ko mabalaka sa Reyna kay gamanan siya. Makausap siya sa tanang kalihukan sa palasyo. Ha? Kung imo lang siyang sundon sa tanan nimong kinahanglanon, iya kining mahatag. Dili ba? Oh, yun, ano man kagamanan ang Reyna God? Oo. Nahibaw ko, ana. Nanong niyaman mo? Bitaw la. Giyon sa man niyo pagkaikyas gikan sa palasyo. Kuhan ka nang nanlakaw. Nanlakaw manggod ang hari ug ang mga sundao ba? Ug tungod sa kadaghan nila, wala sila makabantay nga nakasunod kami nila sa paglabang sa tulay paingon sa pikas tampe. Nanong nanglakaw mo ang mga sundao, Lula? Kuhan ko do. Sulungon nila ang ubang mga gingharian ni ining dapita. Unsa? Doon na pa dahil laing mga gingharian ining dapita la? Wa tuod, wa. O si Wato do yan, Doy. Karong ako na may pasabot, be. Nga naman eh. Aray! Oh, Aray! Lola Igi, nausa man ka? Ay, kuhan. Ikalit nga may sakit ang akong tiyan. Ay, tabang tuto, tabang. Tabang ka, Lula. Tabang, Dali, Lula. Gunit sa akong tiil. Ay, tiil, kamot. Tabangan ti ka to. Ayaw na ni Kay. Ayaw na. Ha? Ayaw ko gikapa. Kay mahadlo ko nga makakita sa kong kamatayan. Ay, Unsa? si Toto na lang ang muatiman ako. Kay ako mo sa ning apo. Iyaman ng obligasyon, di ba? Di ba to? Sakit ang tiyan, Lula, o di? Alay, agay lagi din lagi. Sakit ka ayo to. Maradyo kong mga anak sakit ba? Agay. Dali, Lula. Ipahilo na takas taas. Dali. Ako ni mag-init og tubig. Ay, tabangan ti kas paghikay ni Kay. Ay, gigutom sab ko. Prutas ra gid ang among gikaon din hitay Andoy. Ay, wa man ay problema ba? Mukha o masab kong burtas. Ay mo! Ah, Anhi kita magkampo din. sige. Mahal nga, Reyna. Ipabarog ang akong pahulayanan din hang dapita. Sa ilaw ni anang dakong kahoy.
Matuman, madam. Aw, mahal nga Reyna. Sige na, Elmo. Lakaw na. Sige, mahal nga Reyna. Pila na lang ka oras. Ug mapatay ko na ang Reyna. Aray. La. Hay, may sakit mo, ha? Natibuok na kuntihan lagi. Tubig, paim na ko ninyo ininit tubig. Tuwa na si Tatay Andoy la. Nag-init na siyang tubig. Eh, La, eh. unsa namin nahitabo sa palasyo? Ya? O no, ambot kay gipreso man Manila baya. Kung gipriso ka lang, yun sa man yung pagkikyas, ha, Lula? Ya, ay basta, nalimtan o kandado ang among kanang prisuhan ba? Mo na nga nakagawas me. Tubig, paim na sa kunin yung tubig. Ako ni magkuhag tubig to. Totoo. Totoo naman ang Reyna. Naahain ang itoy. Ha? Ngita mo ka na, Lula. Gusto lang ko maibaw, kay naguol ko nga kalit lang nawa ang Reyna sa akong gitaguan niya. Ay, kabala ka na sa Reyna, Lula. Kay gitaguan siya sa dakong sawa. O siya? Sawa? Dian na sab ang sawa? Lula, siya ang mitago sa Reyna. Diin man na taguing Reyna. Nakita ka ng dakong lungag. Ma? Sa ilaw man na, may hawanan nga murag kwarto. Nadia ang sawa ug ang Reyna. Oh. Anday! Aray, agay. Anday! Noon sa kalula? Ano nangitam ka mo yan, Doy? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!